Nira magud ka dire kita ka. Comment na po ako dyan. Ma'am. Ma'am, basi ganahan ka. Basi pahatod ka, libre sakay. Nira magud ka dire kita ka. Sorry. Comment na po ako dyan. Sorry. Naku ano ginoon. Saman, willing ka ma'am kay hatod ta ka karon. Kuan? Okay lang mapil ka sa kuan content. Ay kaulaw ay. Okay ra oy. Are ma'am. Tara ma'am. Sige, salamat. Salamat po. Nagtrabaho ka ma'am? Yes po. Okay na, sir? Sige. Sana ma'am. Sige, sir. Gulit lang sa baga ma'am kung makikagunitan. Kaniyara ka diya ma'am no? Kanina rin yun, sir. Kitaan man ta ka diya, nagpahuli pa ko ba? Ay, ay. Oo. Usually, nagpag-uli na ako bigas sa office. Dito ko nagasakay ko padulong downtown, Paruhas. Oo. Tapos mura gikapoy na mga Paruhas. Kaya isip po ng sakayan na po. Nag-try na po ko diri sa SM. Mas taghan man diri sa SM. Mas okay tong dito sa Mayruas gani ma'am tong kanto paana. Opo. Salamat kayo, sir. Oo, wala problema. Kasi sir, medyo bugat-bugat nito yung accent. Okay ma'am. Oo, no. Salamat kay sir nung pinakasakay ko. Oo. Wala problema. Advantage po ni single kay makalusot-lusot. Grabe na dyan kadaghan ang tao sa Davao. Daghan po dito ma'am. Traffic. Gani, grabe ka traffic ron, eh. Lahi, ragid rong adlaw ha. Grabe ka traffic, eh. Tara ka, unahan ma'am. Sapuan ko, sir. Ay, puan ka. Ulas pa man din. Alright mga tol, nalubat ako ang front cam no. Tanawa klaro kayo no. So nanademi karon sa may Puan. Kikan mig SM to Puan. Yes, abot namin no. Diris nagpasalamat si ma'am sa ko So ako po sige inan nga salamat po ma'am. Sir, free ride sir. Free ride. Gusto ka? Tara. Gusto ka? Padaplin sa ta. Nakailan ako sa mo, sir. Ha? Kailan ka sa ko? Nakailan ako sa imuha. Pausa ko sa imuhang TikTok. Oh, TikTok? Si Rans. Ito may mo sa TikTok. Hindi ako para sa TikTok. Lingaw-lingaw lang god. Timingan ako diri. Akong skill sa may UM. UM dia matina. Sa Matinas. Oh, sa pwede mo sa TikTok, sir. Oh, pon. Ano, madungog mga sir? Dawag na nimo. Oo, sir. Palubat naman gud ko. Uyok na mga SM ron. Oo, pag manani. Walang taga-turin ka, sir, no? Oo, taga-toril ako. Lagi kay first time, sir. Ako yung nakita ng TikTok. Yato di mo katrabaho. Oo. Lagi. Tinood to, nagkabaklera to siya. Hindi ka makakita sa mga TikTok, sir, eh. Ha? Hindi ka makita katong bagong dahas. Hindi mo karoon katong babae. Oo, babae. Sa TikTok nag-focus ka ron or sa Facebook po sabay no? Oo, Facebook bago. Mga bago tanan, nag-YouTube ko, bago na tanan. YouTube yung mga sir. Oo. Same na pangalan si Monza, TikTok ron or Oo. like Pareha ra tanan. pareha sa Rans. Oo, puslan man. Nagyani ka ron no, wala ulan gapon mo. Ulan gapon ba? Taga-gabi era yung mga sir no. Oo, kanang Oo man, trabaho man. trabaho lingaw is ano lang, lingaw-lingaw. Pila po katayo ka yung mga sa taga-adlo sir? Depende na itulo duha. Siya na nakabalik ka. Direra na, tuyok na sa Oo, bisag asa. Sa Malabyan lang. Ang uban baya mahadlok. So, Oo, dili po ha. nagapugos. Lagi pa. Yung ba na kasamot na gabi sir, yung hatod. Oo. Gabi kayo. O na yung masakyan ba? Timingan yung sakay ba? Timingan yun ba? Dati nagatan-aw lang. Kaya Pero pa nagkaroon na, experience na yun. naka-experience ka. Di ba? Legit yun sir. Sa mga maliit na guli, wala na mo. Kaya lagi ko sir, pag tanaw yun ako ba, pagdaw po, yun yung kulan man eh. Pag Oo. tanaw na ako sir ba, na pre-ride ako ba, madlock. Oo. Then, balik na magmamagma, ano ko yung bago? Nasugat-sugat, piminti nag-update ako sa TikTok, nagkatanaw sa hindi mo, pinakauna kaduwa. Pero sagaran, murag ikaw yung first time na nagawa nila ni sir ba? Di na boss ako na first time na ko. First time po, ikaw rin yung isa na nagbuhat ang inanig libre sakay. Oo. Dili sa Davao ba, ikaw rin yung isa.
Oh, murag ako ra dyan. Oo. Murag unique kayo diri sa Davao ba, murag mabuguan sila. Pero may ingon niya sila, legit yun si sir. Ay na sir nga legit ito. Legit yun siya. Dira, Oo, diri ra, diri. patap din lang ta. Alright, naabot na ta. Nalubat ako ang isa ka GoPro no. So, di na namin tama no na ako naggeto si sir. O di na ko taman, babu sa inyo tanan. Patol, libre. Ha? Ka ma'am, patol ka ma'am. Oy. Oh, Rans. Asa ka sir? Patol ka. Sige. Ha? Sige. Liwag ba itong vlog? Oh. Kita na rin. Ano ka ta sa akong vlog? TikTok? TikTok. Tiga. Oo, sige, sige. Mo ya? Ha? Palunan? Tara. Okay. Tara lang. Sir, duwag ko ni mo? Huwag na kayo. Permite lang kita sa TikTok mo sa nagatambay-tambay. Kita na ko yung mga kuhan. Ay, upan mga hotdog. Oo. Diba, kita kayo diri? Oo, man di ako naka-content kay lisod kay ang sakyan dira. Lisod yun. Pwede katalunan mo agi diri. Kuan ka no, double ride. Oh, double ride. Right, tulong pa yun. Kay, awa pa man mo. Taon po na ako nakita ni mong vlog. Pangungan ako. Timingan yun. Kita na, nakatangata naman ko. Ako yung nakitaan ganiyanan. Ako yung nakitaan ganiya pa sa katalunan dili ni Agi. Tangatan ko. Wala man yun. Timingan, ni Agi ka. Kitante ka. Timingan jud. Timingan yun gani. Timing po, wala kayo nikuhan. Oo na lang ko. Kaniya po ko sa ginulat dito. Usa day oras out nimo sir. Ay, di, nang-apply pa ko. Ay apply ka, di ba? Oo, sa kuhan, teleperformance. Dito taagi no. Oo. Pwede naman pa doon tayo dito, kalimut kung singon. Para di kayo di na tayo makagid diri. Diri? Oo. Sa diri ta o dito? Ay. Karang diya sa kuhan, Petron. Sa may Petron liko. Oo. Upload tayo naman na yun niya. Dili pa. Magipon pa ko. O kan, rumapog gyapon ni pohon-pohon. Makita gyapon nimo ni. Ada ra ko ya. Asa dapit? Kaya kini kuhan na. Children sa ka, anahan kami. Anahan pa kami. Ya. Kang may sakinan? Kaya kini na posting ha. Kani. Alright. Abot na dyan. Natad dyan. Salamat kaya. Oo, sige. Ay. Sige sir, salamat sir ha. Salamat kaya. Sige. Kasi ganahan ka sir, free ride. Naga-vlog dahil ko sir. Okay lang si mo. Asa ka sir? Toril? Takubil? Okay lang si mo. Kaya tunta ka. Alang kadlok. Legit libre. Kung okay lang siya mo sir, kaya tunta ka. Ako isa ka helmet. Opo. Okay ra. Asa lagi kan sir? Ay klase ka? Matina or? Matina. Ano sir? Intercom connecting. Adungog ko nimo sir? Apa? Fights. Batali mong sa likod sir para makalingkod pa ka diha. Okay na. Kaya. Vlog ya? Sir, Vlog? Or tuwid kayo na? nag-vlog ko last year pa. Pero ano kanang nag-usab ko mga account nako. Duga ka lang kapan niya. Nga vlog. Oh, ay kanina ni content ni nani. Last. Mato tong ako ang pikas nga page dati. Oo, pero niundang ko karong March, so nibalik ko karong May. Bago lang. Nag-usab ko mga account. Sa pangalan sa niya. Pagantag sticker karon sir, nako sticker. Sige. Taga-gabi lang kay naniya. Oo. Or all day. Kanang gabi eh. Gabi kay. Hindi kay init. Oo, nagatrabaho man sad ko. Kani kalingawan naman sad nako. Basta na kay kalibin sir no? Nakay kalibin? Ayay ka! Aw! Isat out dere oh! Oy, kata tayo, BJ, nila ko. At, abin ako na kay kalibin. Para kuan ba? Para lugar. Lang ya. Sige lang.
Sir ah. Thank you sir. Lawan kaya. Oh. Sige. Boss, asa ka? Naga-vlog ko ba? Patod ka? Ha? Simpanakan? Kasa day ka? Simpanakan? Kailan nga? Parang masaag dahil siya kailan nga. Dili is im lanang? Dili is im lanang? Ang imong sakyan is im panakan. So asa ka honong? Ah, ah. 250 ang adlaw? Barato ba? Wala kang gisilduan. Pero taga-saan today ka? Abang Kiruan? Sandawa? Kung dili ka suwito digdalan dire. Ah, sige. Tara. Ana lang kung luag ka. Dungog ko nimo? Ah, okay, fight. Tara. Ay, imikulan dai ka. Oo. Ah, dito pa kagikan buhangin. Oo, buhangin ikan. Pero yung pangalan mo ya? Ha? Pero yung pangalan? Franz. Ha? Oo. Uy, bulan niya. Barbik lang kang trabaho dito sa day buhangin. Oo. Pero wala kang gisilduan. Agkoy. Wala ko yung ba't nung gagawin, hawag ka po nung pagkasimana, wala ka tuldihan. Murag pa silong siguro sa takadali. Hindi ko ito. Kusog. Drop lang ka sa may ano, isa imikulan. Oo. Pininaya, kung ako makita siguro, makapun yung class TV na, baka ako kasakay. Ano? Ngayon na pala nang mitropan wala kang gisilduan. Wala. So, 50 rin ko na ako nakuha. 250? Oo. Ilang adlaw? Tulong kasi manan ako. Tulog kasi mana, 250 lang ang gihiyatang. Oo. Yay, murag di man ako. Tulog kasi mana, 250 lang ihatag. Oo, tag 50 man ang adlaw. Sarap adlaw yung sarap adlaw ang gihatag nga sildo sa buwan dai. Isa. Bastos. Nga itong hindi ka nagkakapatawa nga natay padala sila ha. Karon wala. Wala yun. Ito gid ko na kuhan ba itong napilak na ko lang itong ipa-duty ko, kikarinto na ako. Sa gikalinto kay bajuti ka. Oo. Ibaw pa sa kaldero. Dua mo may trabante na. Nihawa ng isa gapon. Wagwan ta. Pero kahangya pa sila utang. Ginana ko sila, bagyunan ninyo ang inyong pag-shopping. Pero ang dilis ng trabante, huwag nyo gatagan. Nag-antosit ko sa ay. Utos ka. Say, way kahon. Ha? O say, way kahon na dra. Kuhan lang pa way kahon. Ang pamahon ni mo, manay mo alas 12. Agoy. Ang pinagto, ito alas 9 sa gabi. Ito ho, may barbecue. Ang yan, kakutuin na. So, no, kusulo isa. Luto barbecue pero Gutom. gutom. Hindi na ako sa pizzerial, no? Ah. Internet. Ah, isa ka ma'am, patod ka ma'am. Asa buhangin napit? Okay lang sa mga mapil ka sa ko ang vlog. Sa Proctus lang. Unahan lang sa kuan. Ganang komunalig. Salamat kayo. Layo ba ito kung ulian? Sige lang ma'am. Hindi ka nagproblema ko ako. Ako napit mo sakay diri. Asa nagagikan ma'am? Diri na po kay nakita mi sa mga kauban ba. Sa inyo ma'am? Sa tunga kuan ma'am? Sa kuan. Airport buhangin. Ay buhangin anta. Na mo dito kung komunal na yan eh. Sige boss. Salamat sa pag-introduce. Ilang taagi tuyok ta. Actually ma'am, first time na ako nangalayo akong gihatod. Ako ba? Wow, thank you. Kasi pa yung gabi ako to. Pero po dyan makawagi o kuhan. Maa. Diversion ta? Oh, that person na. Oh. Sige. Pag ako man, doon na siya buhangin na. Buhangin ano? Ah, diversion na lang ta.
Gunit lang sa baga ma'am ha. Kung free. Oo, ganit lang ko. Free gunit sa baga. Ano ni saya, kaya mahal yung gasolina karon pag libre. Karang nara po kay gasolina ma'am. Pag ganun, sobra na. Oo. Oo. At this no, ako yung nagtabang ba? Pero nindot diya kayo ni siya maingani na kuan. Nga content. Oo. Kasi kaya kasa man nagagason nga libre. Ma'am, Kasi kaya kasa mo ka nagagason nga libre siya. say Katalunan, Kalinan, Turil. Eh, nalayo anong kalinan magtultol na ko. Yes ma'am, nakatod ko dito ma'am. Oo ba? Kailan mama. Okay, isang battery. Intercom connected. Kaya sa pag ka nagauli. Turil. Lah, layo, oy, turin. So, ako na siya tumoy kay imong yatuan. Tumoy to tumoy. Oo. Kaya patabok ng takwado, yan naman po itong ano na. Eh ma'am, may libre sakay. Ha? May libre sakay. Sila kami ma'am, kung gusto nyo ka mo, ano, libre sakay ni Sia. Oh? Yeah, dagang yung explanation niya, o sipsi kay kani ma'am, o ni maoni, kailan na mo na diri, yung buwan siguro. Nagbato ba? Kaya nagsaswa pa kag libreng sakay, wala pinoon siguro. Karon tinuod na jud ma'am, kay nakasakay naman ka. At kung gani, First time nakabot ko diri. una ni siya ang kasada kapay mo ng airport. Diretso na street No. na. Kung dagan gagi diri wagi ang pasta na tayo ano. Actually, nakaagi ako. Dili pero kanang mga street gani ma'am, display na ko sa ito ba. Pag-ibig naman na yung unahan, na na-fly over. Dali alam abot-abot. Liko ta ma'am. Street lang. Ina lang ko mama. Pwede ko Japon din maagi, pero di pa ikaw kapuon din na pita. Wala unahan, airport na na. Street pa ta. Oh, street lang. Makita naman din ang bagong mall. Oo, pining. Asa nga mall pod ma'am? Kuasa, Santo Lucia Mall. Oh. Kuman ang ano na, ang airport. Airport. Marami siya ma'am no. Oo, kasi mo na ng airport. Kuman din siyang bago, kakuan. Balita ako buwagi, patulot sa kuan. Okay. Liko ta ma'am. Dito pa unahan. Dito pa ta. Ay sir, ta. Oo. Di ba, di ka pwede na magliko kay bawal. Ay oo. No, U-turn tama. Oo. Ano na yung simbahan ni Kibuloy? Amo nang eskwelahan na ano, pangalan na ni. Okay, Buloy. Oo, Kibuloy. Dito mo rin mo U-turn dito, unahan. Ay, tara na, pwede na diri. Tapos mo na iyahan ko, ano, kita ka ng Coliseum niya. Ay mo ni. Oo, kana. Kailangan na dapat dito. Oo, unahan ka, may makita ni mo ang iyahan ko. Ano na siya? Nindot na. Sorry ma'am. Oo, mo ni siya ang bagong mall. Yung open niya. Dito ta ma'am. Ha? Dito ta. Oo ba? Para pud makatod kog mga dalan-dalan diri. Oh, dahil kayo, no? Tama ra jud ma'am. Adventure ning dala ma'am, dala laag. Salamat mama. Ay na ma'am eh. Ano paghatag? 1.5 lang, tarat joke lang. Okay ra ma'am. Okay ra ma'am. Sige ma'am. Sige. For the first time nakaabot ko diri nga lugar. Alright, dira ko taman babos.